Ang matuod nga haligi sa atong pagtuo mao ang pagnunot sa pulong ug kabubot-on ni Kristo. Maayong adlaw. Kini si Father Linad Castrenz R. Garces, kasamtangang na-assign sa atong Archdiocesan School System, isip principal sa Akademya de San Miguel Arcangel, Argao. Ania na usab kita sa atong inadlaw nga pamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo naghisgot sa unity and cohesiveness. Sumala pa sa ebanghelyo, ang balay nga nagkabahin-bahin batok sa iyang kaugalingon, dili gayud mulungta. Hinumduman nato nga isip o sa kalawas ni Kristo, gihiusa kita sa bunyag ug sa lawas ug dugo ni Kristo nga atong giambitan diha sa Santos nga Misa. Ang pagsaksi sa daghan nga mga santos, ang ilang dugo ug mga buhat mo'y nagbugkos kanato ni Kristo. Sa kalibutan karon, daghang mga hagit batok sa atong pagtuo ug values isip mga Kristiyano. Gisanapan kita og mga impluwensya nga dili authentic sa atong Kristiyanos ug Katoliko nga identity. Gipayuhot kini isip modern mindset or wokeness o gipanghimaraot nining atong mga gituuhan nga mga doktrina. Gipanganlan kini og bigotry, close-mindedness, or religious fundamentalism. O katong mga tao nga mituo gihapon niining mga kinaraan nga pagtulunan, mao kunoy mga nabiyaan sa panahon. Dili nato itugot nga kining mga bakak nga nakaut-ot sa atong panaghiusa isip simbahan. Ang matuod nga haligi sa atong pagtuo mao ang pagnunot sa pulong ug kabubot-on ni Kristo. Sumala sa paghubad sa mga tao nga iyang gipiala ning ining maong gasa ug gahom, ang atong inahan Santa Iglesia. Bisan pa sa mga nagkadaiyang paghaylo o paglangsi sa mga yuwanong kusog nga kasagaran nagsakloban sa pangalang modernism, dili gayud kita angay magpadala. Malahutayon kita nga maminaw o musunod sa kabubuton sa Dios nga hingpit, tataw, klaro o pihong nga gisibya sa atong inahan Santa Iglesia, ang matuod nga maghuhubad o pinialan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen.